Apoy nangawat og manok kay way sapi ang midakop gipangayuan pud og 50 pesos or 50 pesos nga panggasolina. Ni reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Human ang tagiya nini nangayo pakitabang sa mga sakop sa Barangay Tano dito sa Barangay Puog, Siyudad sa Toledo. Nahitabo niya pagpangawat alauna 40 tagna sa kadlawon kagahamo adlaw Hulyo 15, 2026 ang tagiya sa puwang basag nga manok nga pagsabong nga si Jupiter Pantonial Villareba. 72 anyos nga taga Barangay Puog sa Nasgutang Siyudad. Kining maong tagiya sa manok, nagdagan-dagan pa sa Barangay Hall, sa Barangay Puog, kay magpatabang humamangkawat ang iyang manok. Giingo ang pagsabong ng manok, nga nagkatinan og 3,000 pesos, nga gigawat sa wa pamilya nga tao, natutungo na. Dali usab niya ang mga barangay Tano sa mga barangay, alas 5:05, tagna sa kadlawon sa mga adlaw. Ang suspek ginapan, bit-bit pa manok. Ang suspek ilang nga si Romel Maniego, 40 anyos og taga-barangay Kumbado sa lungsod sa Balamban, siling ang lungsod sa Nagbeslado. Wa mahibaw si Maniego nga usa di ay ka Vice Briones, 25 anyos ang nakasakop kaniya. Diha iyang gisignit ang manok maong sa pagresponde sa mga tanod sa barangay na abda pa kani. Dito sa daan si Maniego nga paingon ta sakay, bit-bit pa manok. Bugtong rason sa suspek, madto pa niya nga nahuto si pagkasulina mao iyang ikawat ang puwang basag. Nadagpan gid si Maniego sa mga tanod na nga ipunta kini pasaylo sa tagiya sa manok ni saad gid mo usab. Gani na nga usab siya sa mga tanod og 50 pesos kaya pamasahe nga muli na siya. Apan ang tagiya sa manok desidido pa sa kaso nga pagpangawat batok na sa dinagpan. Manto ni Police Lieutenant Colonel Attorney Vernino Rosales ang hepe sa Toledo City Police Station nga ang tagiya desidido pa sa kaso nga pagpangawat badorosab sa nanghawat sa iyang manok. Ang suspek priso karon sa selda sa Toledo PNP. Balita nga na hepo sa Toledo katropa ayaw gilimot gihapon sa maghaplas kanunay sa Santol Herbal Oil. Magkatabang kini matag adlaw nga tanan. Hinimo sa Yastohal Incorporated babalit sa parmasya botika sa inyong lugar. Kauban ni katubang genre redoblado. Alang sa sa Pilipino para sa Pilipinas sa katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.